Kung batang 90s ka, for sure nakadungog na ka ani nga kanta. Stay with me. Mayonaka no doa o tataki. Nagtrending na sabning kanta karon sa bisag asang social media platforms. Maong bisag mga Gen Z, nakadungog na og nahook na sa baning kantaha. Pero kabalo ba ka nga naay sad story ang artist ani nga si Miki Matsubara nga gawas sa cancer nga iyang gikamatyan, napag yun ni gawas nga mga revelations about sa kinabuhi sa atong bida nga og fan man ka or dili, matandog yun sa imong heart. Tara, istorya ta. まだ忘れず大事にしていた Mayonaka no Door or Stay With Me, isa ka classic Japanese song nga nabilong sa genre nga city pop, which is very popular that time nga even sa Pilipinas gina-adapt na siya nga genre nga gitawag diri sa tuwa og Manila Sound. Ikaw lang ang aking mahal. Daghay mahuk ani nga genre tungod sa tunog nga classy, often incorporated with western style nga funk, disco ug R&B. Balik ta sa atong bida. Miki Matsubara was born on November 8, 1959 sa Kishiwada, Osaka, Japan. Tungod sab sa iyang ermat nga member sab sa isa ka banda nga Crazy Cats nga nisikat sab sa Japan atong panahon, na-love na sab ni Miki Matsubara ang music. At the age of 3, nagsugod na dayon siya practice og piano. Pag-abot niya sa high school, naka-appeal pa ni siya sa isa ka rock band nga siya ang bokalista. Nagpadayon si Miki Matsubara sa iyang passion sa music. Hangtod nag-relocate na siya sa Tokyo para mas madungagan pa ang iyang exposure o experience as a musician. Hangtod nga na-discover siya sa isa ka sikat nga musician sa Japan nga si Sera Yusuro, nga mao'y nagtabang sab sa iya sa pag-refer sa mga record labels. Ug sa wala madugay, naka-release na gid si Miki Matsubara sa iyang debut single nga Mayonaka no Door or ang Stay With Me atong 1979. 私は私あなたはあなたと Nihit dayon ang kanta, kay ingon pas mga fans, relatable daw ang kanta kay tungod man sab ni isa ka tawo nga love pag yun gihapon niya iyang ex. Dagan sab day sad boy sad girl dito sa Japan, no? Padayon ang pagtrending sa kanta, hangtod sa nagtap pagid ni sa pinakasikat nga music chart sa Japan, ang Oricon chart. Dito na sabdayon nagsugod ang wala tuong nga invites kay Miki Matsubara sa mga shows. Dungagan pagid sa iyang charm ug kagwapa, ginakuha na sab siya as model or endorser sa mga sikat na brands. O syempre, mas priority gyud ni Miki Matsubara ang concerts kay mao gyud sab ang iyang dream. And yes, nakabot gyud niya kauban ang iyang banda sab nga gibuo atong 1981, ang Dr. Wu. Og naminyo ra sab siya sa ilang drummer nga si Masaki Honjo. Kuya yun yung mga drummer ba? Makita nga active si Miki Matsubara sa music industry during the 90s era. Sa kadagang projects, shows, concerts ug mga collabs with other Japanese artists. Pero natingala og kalit ang mga fans kay nawala rag kalit ang atong bida sa spotlight pag-abot sa 2000s. Gipang cancel ta ng shows ug mga concerts nga naghatag og kaguol sa mga fans. After a couple of months nga pagkawala, dito nagipagawas sa record label ni Miki Matsubara nga nagpadala di ay newsletter si Miki sa ila og sa mga pinili nga mga friends. Ang message ni Miki Matsubara dito nag-ingon nga dili na daw siya magpadayon sa music ug pwede ba daw nga dili na siya kontakon. Unsa kay naitabo? Hanging ra ang message kay wala gid sa giingon si Miki nga rason ug ngano. After a year, na-disclose na gid sa public nga naa di ay cancer ang atong bida. Uterine cervix cancer nga lala na gyud ug pinakasakit sa tanan, naa nay taning ang iyang kinabuhi nga 3 months na lang. Ug siguro tungod sa pag-ingon sa doktor nga naa na lang siya 3 months to live, nag-uulog maayo si Miki ug wala na gyud siya kaabot sa 3 months nga taning. Namatay ang atong bida atong October 7, 2004 sa edad nga 44. Og diabot pag 2 months ang nilabay, usa pa nahibalan sa mga tao nga wala na siya. Pero naigipagawas nga istorya ang mga family and friends ni Miki about sa nahitabo. Ingon pa nila, bisan daw sa taas ug naabot og dili maihap nga mga achievements, nagmahay daw si Miki. Nagmahay daw siya tungod kay gihatag daw niya tanan niyang oras sa paghimo sa mga tour, concerts ug mga projects nga wala na niya matiman ang early symptoms nga gibati sa iyang lawas. Sa paggrabe sa iyang sakit, didto na niya gusto nga kalimtan na siya sa iyang mga fans kay gusto na sab siya mabuhi as normal nga tao. Ma-imagine nimo ang ka-depress atong bida. Sad man paminawon nga tungod sa iyang hard work na apektuhan ang iyang health or say wala niya matiman iyang health, gwapo ni nga example sa kinabuhi. Nga bisan pa man sa atong pagpaningkamot og hustle harder to the hardest, dili na to kalimtan ang atong kagalingon, ang atong lawas. O gikapoy ka, pag-rest sa
pag makarecover, balik hustle hard, anara. Ug don't forget to do things beyond your money-making job nga makapalipay sa imo. Get a life ba? For bisag once or twice a week nga break, okay na na. Matud pa tong isa ka sikat ron nga manager sa banda, dili mi robot. Stay with me, Peace out, yo. my